Maayong adlaw kaning tanan, kamusta mo? Hinaot ko nga namo sa maayong pagkabutang karon. Welcome po balik sa akong video karon din isgutan ako ang ika napulog siyam ka mga butang nga atong ikayan. O niya mabasa nato sa Panultihon 27 sa verse 1. So mo na siya mga igsoon. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hantod ugma. Mao na siya mga igsoon. Usa na siya ka butang diin dili nato ikapaniguro tungod kay ang atong nahibaluan ang karon lang. So do na tay mahimo karon mao na tay sigurohon nga igsoon tungod kay sa pagkaugma ining mata nato wala man ta mahibaw kung sa mahitabo. Mao na nga gipalikayan kita sa paghimo og sama niini. Dili kita mubungat og butang kay wala ta mahibalo sa ugma. So kung inana mga igsoon mahimo tang hambugiro tungod kay what if, di ba? Unya og kanang dili maayo ang panahon ugma. So kung doon na kay boss labing siguro mahimo tang mahimo tang mauwawan mga igsoon tungod kay wala man mahitabo ang atong gisulti kagahapon. O niya na, di ba? Na example mga igsoon. So usa sa mga butang nga atong likayan mga igsoon mong dili mosugot ang Dios nga maulawan ta. Mga gitudloan ta sa maayong paagi, sa hustong paagi. Sa dili pagsulti og ingon ini mga igsoon. Mo na kay kani mga butang nga gud mga igsoon. Mahimo mo gud tang hambugiron ini. So wala man ta masayod sa ugma, mahimo tang katawanan nana mga igsoon. So angay na to siyang likayan. Ato lang isulti gud nga mao ni pohon ugma ana, di ba? Mayunta kung itugot sa kitasan nana, di ba? Wala lang pagpaubos nga mga kinaiya mga igsoon. Tungod kay ang Dios mao'y mopatuman sa tanan natong gilaraw apan dili tanan mga igsoon, okay? Dunay mga laraw nato nga dili haom sa iyang gusto, di ba? So dili gid siya mahitabo nana. Sa manang igsoon nga magpaubos kita sa atubangan sa Dios aron na mahimuot ang Dios nato ug siya dili maglangay nga mag-uban nato. Banantan niya magson along the way sa tuang padayon sa tuang kinabuhing Kristohanon, di ba? Sa bisan asa man mo nga nabilong nga mga grupo mga igsoon, gitagaan ta sa Dios og kanang kahibalo. Kining kahibalo niya dis kasulatan. So wala ang kahibalo wala nilargo diri sa tong nauna, wala nilargo. So nias kasulatan atong tun-an. Kaya man kasulatan, di ba nga tun-i ang mga balaod adlaw ug gabi. So nahisulat na diha. Una mga igsoon na magpasalamat kita sa Dios tungod kay niya ang kasulatan gikan niya aron atong mahimong hinagiban, aron mahimo natong giya sa atong pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang giya mao ni mismo. Diya diri ang giya mga igsoon. So ang giya wala ni largo og tungha sa atong una-una. Tungod kay ni aman atumang basahon ang giya, ang mga paagi sa Dios. Tun-an nato nya atong hatagag kinabuhi aron nga mahimo siyang buhi nga pagtuo. So dili patay nga pagtuo. Kaya doon na may uban na naguna-una lamang nga mabilong lang sila sa usa ka pundok. So mao na to, igo na to siya pero wala nila hunahuna ang kahibalo ang kaalam sa Dios wala nilargo diri niya diri sa kasulatan. Tun-an nato ang atoa lang nga dunay kasing-kasing nga madinawaton sa pulong sa Dios. Dunay kasing-kasing nga mapasayloon sa tuig sigataw. Dunay mga kasing-kasing nga mahigalaon, di ba? Mapausanon.
Mo na yung mga butang nga nga natong tun-an mga igsoon. So ang pagkamatinabangon sa ato isikataw wala mo largo sa tong nauna. So kinahanglan siyang tun-an mga igsoon. Kinahanglan siyang tun-an. Tungod kay kanang kuan man kanang wala may mahingpit sa diha-diha dayon. So kinahanglan siyang praktiso nato siya. Kinahanglan siyang tun-an, kinahanglan siyang i-perform nato kada adlaw. So mo na mission, labi na sa pagpasaylo, di ba? Dili automatic sa usa lang ka adlaw niya sa mong utok ng kapasaylo ka na, pero dili ingon ana magison. Kinahanglan siyang tun-an. Kinahanglan mong tudluan ang atong kaugalingon, ang imong kaugalingon sa pagbuhat niya na. Tungod kay ang Dios mapasayloon man unya kay sugo man na siya, kinahanglan siyang tumanon sa Wa na nga pasalamat kita sa Dios ug magpasalamat usab ko kaninya magigsoon tungod kay namo kanunay nga namati sa pulong sa Dios. Ug nga salamat kayo ninyong tanan ug magkita ta sa sunod video. Bye-bye.